now. Oh my God, naninibago ang sukumber. You know what? Your voice is like a virgin. Like a virgin. Hey, touch for the 21st time. Wang skill wala. Wangkig na. Wangkig na wala. Kaya kinikinanagin ka po may nagpangihin na dili na. Oh, you're so rude. You're rude. You're so rude. Road 1, road 2. Uy, hi sa mga viewers na nag-live ta sa Facebook. Atay mga 23, 24 ka mga viewers. 33 mil. 23 mil. Oh, Okay, salamat. pag-click niyo ba? 10,000. Ay, dalat! Oo. Sige, salamat! Liwat mo panuwili at tumilamay ng mga ano katulad trending. Minura nung caller. Kasi akala lang kasi nung caller, kaya nang giyaga-yagaan lang siya, gitripingan na siya. O siya mag-expect kasi Willie na ginito niya kay story. Susan niya. O kaya gimuran niya. Eh, malis Willie po, kaya pag-intro pa lang na. Sabihin mo, ganitong, mali good, mali ka na, siya may nagtawag, hindi pa siya dapat ang mangutana, kinsa to yung gitawag. Oh, yeah, ako naging kwartan. Mga na mga kwarta sa ganon. Anyway, sige. Kabarangay nga na yung ipaabot na ito pagbalik sa itong live drama. Oh, di ba? Exciting. Oo. Ang pinaangat itong kapilya. Oh, apply na. And of course, excited na po ito sa po yung drama karon, no? May wala, ron. Oo. Usa ka, babae. Babae, oo. Ang tagaan sa pagtagad niyang letter nga ipadamat din, ipadala din sa itong istasyon. Kahit mga yung taon niyang tampag ka naman tinagan niya ang mga istasyon pero dinigid bisalig kay ano? Ito lang talaga ang masalig-salig. Wala na ginaingon nga. Masaligan mo dito pero dinigid ang pinaka. Murag mas okay din gaan ang loob. Kaya may batanon din ikaw. Mas kapuso mo na kapuso. Sa uban nito kayo, ano may batanon? Lain. Ano lang dito ka na? Wanggit. Tiniguang. Tiniguang ulit. Ito, Ibig asa mo padala sa inyo mga kaagi ka barangay chokes lamang, pero mas okay din ko niri. Mas may madali kay Arman. Salamat kaayo ha sa imong paghatag at pagtagad. Unya sa atong istasyon, bisa karon pa ta makabalik og kining normal. Our new normal. Anyway, sige. So, are you ready? Yes, I am ready. Because I'm excited. Yes, I'm ready. Kasi po tayo na ba? Ano na nila ipakita sila ni Batod? Di ba masakto? Kung naaway tanong sa inyong balay nga namulak, ako na. Di na lang pagtutok. Tanaw lang mo, no? Lini Batod, di basta-basta ni. Ako isang halaman lamang. At ikaw ay... Na kapag hindi mo diniligan, ako'y mamamatay. Kaya alam na kung bakit ako hanggang ngayon ay buhay. Kasi hindi ka pa nadiligan. Nadiligan na Dilig ka. Alam ko talaga ibili ko, kaya malata ang yuta. Manimahong lata. Hindi ang yuta ang malata ang ako mga ugat-ugat. Sana all na yung ugat-ugat. Asa ka ugat yung minamila? Ang daming litid pala nito. Sana litid? Ugat? Ugat sa liog. Ako ba? Now you know. Saan man ang istorya ng litid? Tagalog. Where have you been? Di ba ugat naman na sa Tagalog? Ugat naman na sa Tagalog. Meron kang Sana malaki yung ugat na yun eh. balik Ito nose. mga litid. Gano'n na rin. Pahilpot doon sa tiil. Kaya kasi na warikos na sliog. Huwag ko naman sa kong ulo na bakta. Wala, hindi ka taganing violet. Binatong din ako ang lawas na yung mga tagat sa liog. Gano'n, no? Violet, familiar kay Christmas yan. Basta gamit na gamit, nagiging violet. Ano ka na parang chismis lang yun ang violet. Buong ube. Alam ko sa mali. Sa mali, Christmas. Anong kaguluhan to? Uy, bing, namina ang mudra. Orang food knuckles. Anyway, sige. So, gano'n na ito pagbasa ang suwat sa itong sender nga taga-asa na siya kulilion ha sa Tibungkod, Davao City. Ayaw ka pa ng tibong ko dito naman sa lasang. Tibungko nga eh. Kaya tayo. Di ba una ko na sa lasang? Ang lasang ang boundary kung ikan ka diri pa yung taga Panabo City. Panaman to kag tibong ko.
Libuga ba, ano eh? Kung ako na mali, kung ikan ka dinhi, mauna ang tibong ko, sunod bunawan, tapos lasang. Layo Ganon. ba? Tapos Okay. Carabo City na. Ano na sa may dapit na sa kabantian niya gion, no? Papa Ben, sabi ko tibong ko bunawan lasang. Ano may abot na sa kakabantian? Kaya marami yun, di ba? Di ba? Ito nakatatak na mo. Ay, mag-short. Alam niyo yung shortcut yun? Parang ibang landasin. Oo. Landasin. Kaya wala shortcut, mas layo. Mas layo, pero mas dali ka mo abot ka. May traffic dito. Oo. Kung dito ka mo agi. So, parang shortcut na rin. Pero anyway, Anyway, nasa mga kabod ka barangay ang suwat sa atong sender from Tibungco, Davao. Sila sa kababay nga minyo na, pero hindi ka. Si Angelina. Dear Ricky Mouse, Papa Vince Joy, and to a giant lady battered kisan tagabahon. Well. Dito ka sa letter. Oh, well. Ako si Angelina. 30 anyos. Minyo og may duha ka mga anak, lalaki ug babae, sila si Junjun ug si Kikay. asa man ni Angga ni o real name? Angga. Ito ba ang letter? May nakaandan sa kilid ba, Angga? Kasamtangan nga kami nanimuyo din sa Tibungkod Namuyo. daton. Siyudad na ni City Baguio. Brother. Taga din nilang mi sa Tibungkod, Davao City. Naaghat mi as in kanitong naikag. Kanitong naabit ka ang idaghan kayong gana sa pagpadala sa ako ang suwat kay naibaw mo dyan mingaw nila ang istasyon or FM station sa Davao Region. Mga pinakakasaligan sa tanan ko dili ang Barangay FM 103.5 lamang. Oh. Wa na ilain. Sa mga makiglalis, bubulot ang wait. Uy, burot ang mga whites sa mga kaila. Alam niyo, masabdad ko na sa nga kung gato pa nga problema karon akong gipasan nga pwede mo tani ibutang. Sugdon ko sa inguni-ini ang tanan. Ay. Andam na pamahaw. Hoy, asan ba? Okay ko sa repels, may mga laming lutoon din mga niluto nga kuan. Itlog yung murag gamay ra magini. Tanong, usa man eh? Kada nga mag kanang supot din eh. Supot nga mga lutoon nun. Sa man eh? Noon sa manidagan mga nakasulat sa gawas sa mga supot. Dili pwede hilabtan. Ayaw ni lutua kay mag-away ta. Ano gipasulatan ko ni mga supot din sa ref. Makoy, kasali ba niyo yung mata, uy? Basta ka man, Makoy. Sige ka mag-abli ng ref. Ibaw kang ayaunan na. Dali rin ba siya na mag-plus, no? Isira dayo na kay naitiin ang bugnaw mo gawas. Kalas kay kuryente. Hindi magluto unta ko kay pamahaw na to. Yung sa mga nakasulat din. Himo man kasi manunulat ani. Alisan ni Captain ng atong mga gipang refi ang mga lutuunan nga mga sudan. Napa may sobrang sudan nga inununan or paksiyo kagabi initon ra to og mao ibalik na tong sudan kang pamahaw. Kalain, ang mga bata, gusto mo kaunog hotdog o kanang tortang talong. Ako tuwan. Magkaguhako kapag igluto man apa man tay sudan nun. Ano magluto kapag dugang sudan na apa man lagi tay sobra kagabi nga inununan. Ikaw no gastos kay kamakuida. Nagilina. May bahaw sab, no? Initon lang nato, or isaha, ikalo-kalo. Pero ayun na butang niglamas kay sayang gastos. Una kay gamay raman ang gamit ang antika ha, ayaw palabi kay maglutaw niya anas mantika ng mga kanon nga iwang kalukaluhon. Ang sa matawag kay paita pa na pagminot. Junjun, higay, pamata na mo mga anak. Ano makaligo na, nga inaisabon sa istante nito sa banyo, katong hilis na, mo titiwason ha. Hindi na magkuha o bagong sabon ha. Ginoo ko paita, pagbihala po eh. Ha, Hika na. sige na mo. Sumigipunan ani.
naman good. Medyo ko mag-expect kami na akong artista. Minutan mo, friend, oh. Kuan, uy, gilaay ko sa bahay, uy. Bago pa magod ako man nga ang GCQ, okay naman gagta. Balik na magod as normal. Kuan ka nang nasuroy ko din kay hibaw ka, hoy. Ikaw ba no? Usahay ba yan na wrong scent na ako ang imuhang bana nga si Makoy? Naingon og, pre, paitaan ni akong asawa, pre, uy, tihi kaayo. Masa? Gitawag ka niya, pre. Wrong scent, no? Bawo di ko result sa barkada. Una pa wrong scent kagit siguro to siya. Pero ako gito iyang isulti. Gusto ikasulti kaya para ako kundo kitahay ang mupaabot ni mo sa reklamo. Reklamo nga unsa? Reklamo lagi sa imong katihik. Asas pagkaon, sabon, shampoo, kanon, tanan lang, tihik kay Kaday, Angelina. Nes, wabi dautan sa kong gibuhat. Gusto gina akong gibuhat. Kapila naman tayo income man akong bana nga si Makoy. Kung di ko magtipid-tipid kong kwarta, wanya may makuot-kuot sa umaabot ng mga adlaw. Di ba? Oo. So, gusto lagi na akong gibuhat. May nga nagtitihi ko. Sakto kita. Ay, sakto kita. Maayong adlaw, Lord. Ako, mayo ginapo nga magtinihik ka. Tungod kay, mas mayo man na magtipid tas na magkas panahon karon. Mga giniganahan ako ni Mulo kay Mutubay, gigan ako niya, mulapan gigan ako kay, which is, mga magini ang angay magtipid. Kay kung dito magtipid, pagabot sa panahon kami nga ang nagtagot ko uton nga kwarta, wala tayo mahulbot. Naliwat yung kanako po, naliwat yung kanako. Pero tayong pa, ayaw palabi. Yes, kay di isa maayo. Ingon dito ang Spice Girls ilang kanta nga, too much of something is bad enough. Karaan na ba na kanta ha? Karaan na napanood yung una, oy. Unsa ni? Unsa inyong hisgutan? Doon na masyap ka din eh. Di ba bagyo ko nga adto ka mulaban si mong anak na si Makoy nga? Onya, unsa may labanan ako niya? Unsa may issue? Ang katihik ining imong umagat dito. Na ako sa taro nga panguna-una, no? Dili sayop ang magpugong sa paggasto. Tipid mo. Bitaw kinig, bitaw Angelina. Gusto ning bayot ni mong friend ay ayaw pa labi itawon. Kaya nang labihan ni mong katihik no mura na sa kaanag nanuok sa imong mga anak o sa imong bana. Hindi magod na mao. Gusto si Lolo din na maoy mag-isulti o mga katarungan pa. Wala rason aron niya din magtinihik. Pero na ba yung income lagi anang imong anak? Muna maginasos-gastos pa tagtaman, di maayo. Magpasalamat din siya kay makamao kung magtipid. Kaya kung dili pa, 1 out kami makuot bisag piso. Basta, naliwat yun na sa Angelina na mo. Makamaong maghuna-huna as future. Makamaong, kuhan ka nang magtipid, no? Dili magsige pasagad o gasto ng kwarta. Pasagad, gihapon ang sobrang katihik, oy. Labi na sa pagkaon, di na maayo. Basta ako'y nakita mali sa akong katihik pa. Kung reklamo ang anak mo, si Makoy ini, magsulti lang siya. Pwede man dyan ko magbulag, mi ba? Magbulag dayon? Ginoo ko ni mo, Angelina. Ito, bulag ko na makaw yan. Pero so far, wala pa masip kong mga dungog na reklamo na si Makoy. Nga ka na pinabayolente yun nga style sa reklamo. Sugdan lang dahil ko niya reklamo ay, di ba? Mupaulig din mis mga bata silang lolo. Oh, bay. Kung sa magkagam, kaming uy ba ni mo? Bakit ke, pre? Kung sa tinagalog pa ni, laglag balikat, bay. Pahit ka na yung sitwasyon ka ba? Sa may problema din mo? Pahit ka na akong asawa? Ano naman? Lugay na kagtinilaw ni mo asawa, karoon pang kagipaitan. Ako ka, pre, kanyang asawa, pero tika-tihik lagi, pre. Ay, lupik, pre, wala lang may kaunon, siguro ba? Ay, bahay na namutanga ba ko. Ako imo pangutanan wag gyud problema na sa asawa. Kaya kung asawa spoiled kay ko niya. Tanang gusto nako kay ipaliton gyud. Kana di gyud magpugong ba. Palit diri kumuyaman ako labi ka og litson. Na, pag bukas ang mata, na litson ba? May pagkataon medyo eh. Pero on the other hand, bay, okay lang sa kang Angelina, bay, kanaya pagkatiik. Ang uban gani niya mga bana kay problemado kay sila mga asawa kay gastador kaayo. Ang problema, manggod, hasta sa mong ikaon, bay. Ginatihikan mo ni Angelina. Labi ng mga bata. Oh, kung ano yung problema, pakiksultihi ang yuha. Ambot na namamihanaw eh. Nagtinihik. Wa man tayo negosyo. Di magyapon mo dato sa iyong pagtinihik.
So nagkasaway gid ka sa kong katihik makoy ha. Angelina, mayong adlaw. Kaniya maayo karon questionable na. Joey. Angelina, sweetheart. Ayaw ko sweetheart ha makoy. Uy. Ikaw. Uy. Ha, nagpaabot ko nga ma-appreciate ko nimo pero nakasaway ka nimo na ako. Sa balay na itong istoryahan eh. Balay na to nino. Sa susunod. Nanong may makamuprang ka na ako kintahay. O sabi ko sa nimo, iwaldas ko ni imong nihit ang income. Pasalamat ka magani ako kay naghula-hula pa ko sa atong tinuod na galastuhan din sa bahay. Nireklamo ka naman kayo hinuon. Ang ako malagdong taba nga. Dili ka magpalabi sa mga pagkatihik kay. Saan? Dinalo naman ang imo. Ha? Kunya, kami imo pamilya ha. Dawaan mi nimo. Hasta pagkaon, inihaptanan. Ang mo talaga yun. Sabi ito mga yun. Hilom ni Ablonggan ka. Doon sa kas. Galing magkagsabaw na. Nagibaw, parang na ikumaw niyang sangkuan sa tanak. Lord, ay wala na akong ipakasal ni mong tawanak ka. Dito na lang akong tako sa dato nga nanguyab na ako as una. Tunsa? Huwag kayo inungdan nga pagkabana. Angelina! Wow, 3.5. Well. We are back din sa Barangay FM. 103.5. Lami! Forever na Ako minapagkabon. Okay. Ay, gani. Ako yung sa Ricky Mouse. Ako si Papa Vince Joy. And Lady Baton, chichayan mo, kiss ni mo po. Oo, namino karon si Marian o si Maris. Oo. Nigso na sila? Magsaamot lang po siguro. Si Marian o si Marie. May Asa na sila papanin? may ibot ang address dali. Basta naminaw sila daw. May ninyo. Kaya mo pag-greet mo, yapil na po din yung mga pangalan, yung mga address, para mahiba ang asa mo. Correct. Pero na yung mga taga-ikulan, no? Naminaw po. Nagkasalamat siya kung paminaw. Oo, sa tanan nga nalingaw ron, salamat. Og sila Chrisman. Hi sa mga taga-MJ's Fragrance Home of Sam. By Michael. Naminaw ang panito katong taga-ikulan do. Paraiso family din na sa ikulan. Oh, Paraiso. Help me make a stand. Paraiso. Ano, pangalan naman yung kay kanta. Saan mo naging panganak? Dati nga nasa Smoky Mountain ko. Oh, yung mga taga-ano di ay, mga taga-Carwasan, especially mga taga McLaren, motor parts and accessories diya sa may Santa Ana. Kina Che, kina Mama Helen, kina J-Mart. Nasaan si Michael yata dito? Ay, amot nabalik na baka si Michael silang office o dito sa siya may racket. Masakay naminaw po na ito karon po, no? Ang Pakganer Bulaluan din na sa Tagum. And of course, Mayre family. Kasi Pax Gunner, anak. Namali lang siguro sa Pakganer. Hindi siguro niya. Oo. Gunner! Pakganer Bulaluan! Kami nila Bulaluan pero ang siguro karon ano? For take out lang siguro. Oh, take out lang kayo siguro. Unta for delivery na lang po natin niya. Mga budawat man tanong, mulat baka. Ayaw po na naman. Davao City, Tagum. Matago pala yan. Initan pa na ito na. Pagkamot din puro na Cebu. O sa mga taga-sasa po na eh. And happy Eid Mubarak. Kailangan mo man na ang Ramadan. Makataon na in town sila. Sa ustong oras. Hi din kay Al. Imong kuan. Imong imong admirer. Armin na si Alcaron. Ang Al dyan sa admirer. Masawa na mamulan. Why nakita mong bulan? Why nakita mong ice cream? Growing ang tanan. Maghimo ko. Maghimo to siya quick una. Sunod, maghimo na sa siya o kiling. Bulan, himo bulan. Bulan ng ice cream na sa Mo ice cream. Tanan lang mauna-una, di mo on. Ano ay nahimo? Okay, salamat sa pagpaminaw. Belated happy birthday kang UAI Sidenyo. Diya sa may Deca Mintal. Ayan, salamat sa nila ni Ate Chops. Ay, tama na, Ate Chops. Na-birthday ka. Oo, galing na kita. Okay, salamat sa kang Ate Meg. Uy, nasa favor nga gibuhat nila na mong duha ni Gwen Ganda. Oh my God, what's that? Uy, basta. That's yours. That's yours. That's ours. Alright, kabarangay niya na sumangkamot ang ikaduha o katapusan nga
part sa sulat nga gipadala sa tong sender nga si Angelina. So, lagi mga babae kung prestihikan. Yan, okay na ginaingon yun. Mga misis ka sa no? Oo. Ate ka matina-applya dito. Matina-applya dito. Maminaw sila Marian. O si Maris. Nagalit may mga asawa sa sobrang katihik. Sila may pangayuan og pamasahe sa ilang mga bana. Mana kung wala sakyanan, wala motor, ina na. Pagay kong pamasahe niya, ang ihatag ka ng paingon lang dito. Ikaw di bahala sa pauli. Ano na ginaingon nga, hindi mayagit mo ng sobraan. Magod mo, naging too much Sabi is... sa kabutang, lisod po kung sobrahan eh. Too much is not good. Good. Da. Too much love will kill you. It's bad enough. Ganon, ingon sa Spice Girls, balik-balik. Nga nang sumpay sa suwat ni Angelina. Ricky Mouse, Papa Vince Joy, and Trichayan Lady Badad, kisan na mo on. Yung adtog ko katihik, ang ako magipangandaman ang mga rainy days. Rainy days. Gusto may binisaya ng rainy days. Kanang maulan nga adlaw. Pero bitaw, tinglisod nga mga panahon. Kung di ka magtigom, di ka magtipid, di ka magtinihi. Basta magabot na ng mga critical ang mga panahon, wala natin makuot bisan piso. Ipalito ka ng mga gikang hinahanglan nun. Eh, siyempre, pag-abot sa panahon, siyempre, kung may mga problema, magsakit po. So, naay, makuot. Pero, wa makauyin ang akong bana ini. Kaya akbo na daw na ako sila ginatuok. Ginadaluan na daw na ako sila sa mga gusto nilang kaunon, gustong buhaton, gustong paliton. Di mo siya balutuon og hatog kay painit raman ang sudan gabi. Akong magong standpoint, kay na-apply sa lin, magkatapon o mag-abot ang daan og bagong sudan, kinsay mo kaon. Nga mabahaw-bahaw na ang tanan. Sunod dun sa anang naapa nga pwede pangawa pag-iulod, dito lang. I-recycle. Kanang paksiw nga isda kung kanang maugmaan daw. Kanang kanang paksiw. Prituha, bahalag mamisik. Pero, mas lamay ba ng paksiw mo man? Mas lamay ginagatuhon. Ay, namina po na yung mga taga Garcia Heights standing family din ha, may pagpaminaw. Hi, mga taga-Garcia Heights. Pero, Garcia Heights Bahada. Papa Vince, Joy, Ricky Mouse, and Lady Batad. Alam masabtan ninyo kung asa kong napitan ng problema ni Ini. Ako padayon ang akong live drama. Imong simod o kagtang nag-abot na Angelina apo. Mas may tao na imong aura na ito. Lo, gusto nila ko ipakita nila. Nga, huwag gihapon ko kawayon sa ilang ipuhat. Especially si Makoy. Angelina Makoy, anak. Manulod na ta. Nanok na niyaram tanok to ka, oy. Ay, oy. Ni Anami, Angelina, sundoon ka na namo ni Makoy ning akong anak. Aron ikaw o ang akong mga apo, mamauli na sa bahay. Ay, naon sa kabaya taon, dahil lood-lood ka man. Muuli ka man lang da. Muuli ka man dayo din is inyo. Angelina, tana. Tana ka mo sa mga bata, tana, manguli na tayo ninyo. Gimingaw na ko kung ninyo ba? Apo, misundo ka na nila, oh. Matindog na darong nga makuyog ka na, ha? Ang mga bata, ato aras kwarto, nagulat na lang sa ako, ha? Nagulat yung tawgan to. Angelina, please, tara na. Ayoko puniti. Makoy, No. I miss you, sweetheart, Angelina. minaw si mong kibot. Sige na, uli na ka. Angelina, ayaw na pagsuko-suko di haday. Tana. Ikaw, no? Dahil kaglayas. Di kuyog pag mo ng mga bata. Tungkol lang sa lalis na totoo na rin mo katihik mula sa layas kay pag ano. Dili ko ni mo may mumputan sa kong katihik. Makoy na kapatikan. Hindi na lagi. Tara na muli ata. Na. Isa naman. Lakaw na kamapa. Sige na. Adala mo dito. Angelina, tana. Tana Angelina, baka kay naisalo-salo nagpaabot tos balay. Nag-order mo kong glitchol para para pag-uli ninyo, di ba? May mga ilim nun nito, may mga dessert, o pa mga lamig ang pagkaon. Huwag na bisita sa balay, bro. May gastos ka na sa dako tungod ini mo pagsusunod niyo na mo. Ako na bahala ko na na yun. Yabag, dagdag sa unsaon, Makoy. Di ka naman magtipid. Grabe. Sige.
Ay, nagkasuko. Tara na, tara na. Pasabot mo lang kainit sa ulo! Sige, tara na, tara na. Ay, nako. Sapot ko eh. Ikaw pa'y kanagkuhan nila manuok sa imong pamilya. Ikaw pa'y pag-uulot-lupit, paulit-ulit, malayas-layas niya. Magpasundo na maligi hapon. Kung ako lang may makasalbes, dinig ko, mabalik ko eh. Sabda ko ipakita niya ang mga bata. Hoy, ayaw pag-ingon, anak. Day, Angelina. Karalagi imong katihik, minus-minusi, ayaw palabiin. Ay, Diyos ko, ang mga bata ni gustong kaunon, limitado ra, kaya ikaw di magbuot mo sa ilang kaunon. Unya ko na yung mga salin, ipagot, yun ni mo. Kaysa magkalas-kalas na pagkaon, di ba, Bes? Di na lang magtipid man ko. Lahi ang tipid kaysa magtiniit. Kanang magtipid, kanang di magpalabig gasto. Pero mo gasto, di lang palabihan. Kanang magtinihik, dinalo na. Bahala na. Basta kibarugan ko ang akong gusto. Kung magtinihik, kung daotan para nila, bahala na. Basta ang akong tumungog tuyo, nga makatigumi. Kung naanda ko yung makuot pag-abot sa mga kalisdanan nga panahon. Kabalo mo. Tugid na istorya sa kong apo. Muna gusto na ko. O, liwat nyo ka na ako. Kaya kinahanglan nga. Magkuhan, pumunta na sige gasto. Yung saan naman na pag-abos panahog ma, may mga hospital. Wagay nakiglanis na daotan ng ibuhat ni Angelina pero di lang lagi palabian no. Kaya ang apektado manggod ang iyang pamilya ay ang ka mga anak. Unya si Makoy. Basta kay kung kinsa may dili kauyon, bahala sila. Kapilan pagpaulis amo o magkalimtan ay mi. Namugtok na pagkabay. Minghoy kay mong naong. Ngunya, Diyos ko, bago pa lang gani na COVID-19 niya, ikaw niya, nagminisanto mandayon. Kasi mo magpahit ang napre nga, lagi sa bahay may batas. Bawal magluto na. Bawal lumabas na. Bawal. Sa bahay may batas, bawal magluto kung walang paalam. Galaw-gawa. Ako mo ni Ubay, makikisulit kang karong sa imong asawa. Si Angelina ka na mag-close door mo ba? Mag-heart to heart talk mo ba? Nahimo naman naman na sa una. Di ako yun, mo balik-balik ko, di mo kahangtod ka mga mutuhop sa yung una-una mo, sink in ba nga ka nang wala dili ka ganahi po. O okay ra nimo, pero kung pirmi na lang po, palabian po, di nagit po maayo. Oh, pila na pagsulti anay ka na problema ninyo, di ba kaya na problema ba? Eh, pila na, Diyos ko, mag-adjust lang sa gumusaw-sa-gusa. Pero, Bibay, ato na kumaya kay, itagaan ba yung kwarta sa kong asawa kaya kung may pamamalingki ko nun. Baka matuyag ko palit nun. Lain. Hindi ka magpapadali. Wala kayo padali ha ba? Kaya bay, lakaw na bay. Alam mo na bay. Bupalik ko mga ilinon nga magkabubay. Ayun ako tintala bay. Mga nakulahi. O saman, ulam na lang ka ba? Ulam mo na lang ka. Bayan nila sa sweldo ni mo. No thanks bay. No thanks. Masa may gusto magkaurong niya, pila na lang tagagpalit. Ay na, okay na ko. Okay ko, ludood kapag yun ay biskas. Kabaw ko kakutoy ng tiyan ni mo. Ay, wala lagi. Ibaw ko yung nagsimila mong pinapa. Kulang na lang yung sabawan ng lata. Ay, nalagi ba? O saman. Ay, malagi. Sarcastic ka naman. Siya tayo ko ba yung kanipa? Nag-text ako sa asawa, asa gigutom na po siya ba? Ano na ko ba? Ikaw, walang tamahanan eh. May paintahon siya. May pa siya, may freedom. Taga-kwarta. Ako, anis. Saan naman lang ako niya kung asawa yung taon? Ay, asap. Makoy, Na siya. nakabit ako. Gusto di pag-exult niya ni Joey ni mo? Oh, wala man naramig istoryahan nga gamayng... Nga naman to, nga samtang nag-istorya mo, kabugtok-bugtok ka. Nakaroon nga ni kaduol niya, kung nga miduol niya ko ni Smile ka naman. Gusto man, artista na ka. Sa ubang tao, kung mag-istorya ka, magugtok-bugtok ka, na problemado ka. O magkikatubang ka na, kung may sa problemado ka, pangisi-ngisi na kain ka. Kasi may, pagkukog ka na yan mong batas sa balay. Angelina mo ko. Dili na balao din sa bahay, Makoy, ang akong gisulti, ang akong gibuhat, ang akong gibarukan. Pero ang akong katihi kung akakauyon, ana,
Kinala mo adjust ka. Kinahanglan nga dawato ni mo imong atubangon. Di ba? Kaya para di ka maglisod, acceptance ra na. Unya, termino rin luod, anak. Nakaduha na lang ka anak, huwag ka po kamaanad na ako. Karoon ka pa maghihapon? Mauragit ni hapon kita na imong problema. Huwag ko mo ma-appreciate sa kong katihik na anytime mga ikagpamasahin ako'y matunol nimo kaysa magpakagastador ko para sa nung pangasawa niya nga sila pamalit og make-up o gadi akong magkapak. Grabe po ka makapanginaway mo. Sige pa, api-api na sumba-sumba pa yung huwag ako mamaya. Magpasalamat ka, nga di ko pala sa mga asawa, sige zumba, sige kining bar, sige daan ka na mabarkada, sige gastos, sipan ko mga mahalong sinina, make-up, mga perfume, sige pangutang o mga appliances, pasalamat ka nga nila kayo ni Ana, napatay tinigong ka na sila, wa! Pwede ba? Dila na lang ako magsiyaw-yaw. Gusto pa, luwag-luwagan po di may mong katihik ko. Ay, may magpatugtog na lang. Di mahimo. Kung sa may gusto niyo mapatugtog Di na. mahimo, kay matupas kanta, ang paghatag ni mong freedom, paghatag na ni mong chance para mo goodbye ka. Di na ako ikasulti ni mo, kung di ka makadawat o di ka maka-adjust para sa kong katihik, na tungod og alang ang maginutan sa itong pamilya, prangkahi ko, kay mo biyak dayon mis mga bata ni mo. Nakasabot ka, Makoy? Nakasabot na lang. Nakasabot ka? Nakasabot na lang lagi. Ricky Mouse, Papa Dean's Joy, Intrichayan Lady Battle. Actually, di ba ako dapat ang sender? Kundi lang kung bana nga si Makoy. Pero eventually, na problema na gihapon ko, tungod niya. Kung saman kung kamo ang muhukom o ang mo desisyon, mali ba o tama ang akong katihik? Nga tungod og alang na magini sa pamilya ang akong gibuhat, dili magini pagninalo kung dili pagtipid. In the truest meaning of the word, dautan bang ako ginabuhat? Or luag-luagan tuod na ako ang akong katihik? Kasi may dautan sa akong gibuhat. Nga di man ako unigastuhon para sa akong kaugalingon kundi para sa umaabot nga kanabitang kalisdanan. Pag-abot sa panahon, kapila na may sweldo ani akong bana isip construction worker. Kung gasto-gastuhon na to ni magpatuyong na may gasto, pasiwan mi kanon sa sunod ng mga adlaw. Palihog na bang itambagi ko ninyo kay naluoy sa baya ko sa akong pamilya sa akong bana. Kaya kanang sudan na mo nga sa Sunday nung mga kanadil pampapanos pagkapatog Webis o pagkapoy mong isudan. Usahay, subak na lang taon sa lauoy. Usahay ka ng mga pinilito, isugba na lang para malaki lang yun. Una, ang mga ako nataras na napay sobrang sudan nga pwede pang kaunan magluto na pong bago. Ingana nga ako paghatag o importansya sa kinitaan sa kumbana. Pero ako ko ma-appreciate. Kung sa may angin ako buhaton, kayok na bangit ang bagi ko ninyo. Ako kini si Angelina, 30, taga dinhi sa Tibungko, Davao City. Angelina, 30, taga dinhi sa Tibungko, Davao City. Ating